na ako. Okay, kung mga kamimix, magtanong ko. May akong gamiton sa tanong. Kani siya, bunot. Kani siya, ang yuta with chicken daw. Kaang. Inigigamit naman ng mga kaang. Ganyan akong tanong. Muna akong tanong karon, friends. Dalhin ako sa dako kaayo nga kaang. Okay. Ini ang sudlan, ginamit na. Then, butangan ko. Bunot. Chicken daw. Kini another pot nga mas dako. Mas dako. Tamnan gyapon nato. Use na ni nga pot. Langan na